Gisuspenso sa LTO-7 ug 90 ka adlaw ang driver's license sa usa ka senior citizen nga mibangga sa usa ka traffic enforcer sa Dan Iscario, Barangay Capital Site, Cebu City kagahapon sa buntag. Ang report ni Alan Domingo. Gipadadaan na og sukos order sa LTO ang senior citizen nga driver sa SUV nga mibangga sa usa ka traffic enforcer nga naghimo siyang trabaho. Gikatakda siyang patubangon sa Hulyo nining tuiga isip kabahin sa investigasyon, samtang gipahamtangan siya og 90 ka adlaw nga pagkasuspenso sa iyang lisensya. Samtang pasakaan sa pulis og kasong direct assault ug attempted homicide, sukwahi sa naunang report nga reckless imprudence. Kini ang pagpasabot ngano sa CCPO. Sa pag-review sa ato ang mga investigator, when they reviewed carefully the CCTV footage, ma'am, it appears that there was a intent or malice present. Kay unang-una, di ba, gipahunong na siya, nihunong siya. Kunya, ngano nipadagan man siya. After niya na-run over ang mga traffic enforcer, nipadayon, gihapon siya. Suportado sa Cebu City Transportation Office ang ilang personnel sa pagkabot o hustisya sa ginangatan nini sanglit nagsakripisyo kini aron lang maserbisyuhan ang katawhan bisan pa man sa karisgo sa trabaho niini sa kalsada. Kung wa pa kini kaligid hayan na intimano unta ang pagkaligis sa iyang lawas, may nalang kay nakalikay apan naabtan gihapon ang iyang kamot. Na-admit sa pribadong hospital ang enforcer, hinoon luwas na peligro ang iyang kondisyon. Storya mi ni Sir Attorney Santiago nga andam na sila, already na sila sa ilahang sa ilahang report or recommendation. Kauban si Clover Lumayag, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.